Gikan sa pasidungog ni Mayor Acosta ang mga kanhing leaders nga maoy instrumento nganong adunay nindot nga oroketa karon sa dili pa motapos ang selebrasyon sa anibersaryo. Ania ang kumplitong detalye. Mangutana tingali mo, ngano ato maning isilibrar karon? Kay tungod sa mga tawo kaniadto nga panahon nga naay tanggo nga mahimong kabisera ang atong probinsya ug ang atong syudad rather ug mahimo nga patsada nga syudad ang ato ang dakbayan. Naatay pinanggang oroketa karon. Mao nang gikahinanglan matag tuig atong baliklantawon ang ato ang kagahapon ug atong pasidunggan ang mga tawong naglihok ug nagsakripisyo nga nahimo ang oroketa unsa siya karon. Pakpakan natong mga oroketanon ana. Mao kini ang rason nganong gibalik ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang pagselebrar sa anniversary sa pagkahimo nga kabisira ug ang pagkahimong syudad sa Oroqueta City pipila na katuig ang milabay. Niadtong January 6, 2024, insaktong ika-94th katuig nga nahimong kapital ang Oroqueta City niadtong January 6, 1930 ug ang ika-54 na katuig nga nahimong syudad niadtong January 1, 1970. Dili kini angayan kalimtan tungod kay usa kini ka mahinungdanon ngano naa kining Oroqueta City karon. Usa kini ka mahinungdanong panghitabo sa dakbayan. It's all about Oroqueta. All Oroquetanons coming from all 47 barangays of the city coming together to make Oroqueta a better city. Mauni siya ang storya. Mauni siya ang sugilanon ngano matag January 6, matag tuig, magtapo-tapo ta kay atong hatagan ug pasidungog ang matag Oroquetanon nga nagbuwis, naghatag og sakripisyo para mahimo nga patsada nga syudad ang atoang pinanggang dakbayan. Subay niini gihatagan og plaque of appreciation ang mga nangaging leaders sa mga niaging katuigan nga gidawat na ang uban sa pamilya tungod kay mitaliwan na ang gipasidunggang leader sugod sa tuig 1906 din municipal president pa ang ngalan sa karong city mayor. Lakip nga gihatagan sa plaque ang pamilya ni kanhing City Mayor Sir Jaco Pastrano. Siya ang unang napiling City Mayor human niya napasar ug giaprubahan ni kanhing presidente sa nasod nga si President Ferdinand Marcos Sr. Ang uban gidawat mismo sa hingtungdan sama ni Mayor Nancy Soriano Bandala, Mayor George Almonte, Mayor Lemuel Merrick M. Acosta. Dugang saysay ni Mayor Acosta nga usa kini kahagit sa mga kasamtangang leader sa Oroqueta nga mapadayon ang pagpalambo sa dakbayan. We must come together as a community and as a city to make Oroqueta a better city in the coming days. Dili mahimo nga ang ato ang damgo magpabilin nga damgo lamang. Gikahinanglan ang matag Oroquetanon, taga-barangay man sa bukid o dinhi sa sentro, magtinabangay para ang matag usa. Matag usa nato kung naay mulambo, birahon nato pataas para mulambo ang tibuok Oroqueta. Mauna ang damgo sa nagsugod para mahimong dakbayan ang atuang syudad o kabisera ang atuang syudad o it is incumbent upon us to make that vision a reality for the next generations to come. Kay ang mga milabay nga mga leaders mausab ang ilang gihimo nga mamahimong malambuon ang dakbayan sa Oroqueta hangtod nila mahuman ang ilang termino. Diin magbilin sila og nindot nga ligasiya alang sa mga Oroquetanon. Gihatagan usab og pasidungog ang pulo ka mga tigpatigayon sa dakbayan sa pag-recognize sa ilang dakong kontribusyon alang sa pag-angat sa dakbayan. Samtang sa pikas nga bahin nahatagan usab og dugang kamabulukon ang selebrasyon sa tima nga pista sa nayon diin gisalmutan kini sa 47 ka mga barangay sa dakbayan. Ang matag barangay naghimo og tagsa-tagsa nila ka mga bahay kubo sa Paseo de Oro aron ilang plastaran sa mga nagkadaiyang klase sa putahe nga naa sa ilang barangay.
aron ilang hatagan og kinabuhi ang pista sa nayon. Puno ang Paseo de Oro sa katawhan nga mitambong og nakipesta sa nayon. Nalipay lang ko sa grabe nga partisipasyon sa 47 ka barangays nato sa ato ang pista sa nayon karong gabi una. Imagine, nagsakripisyo sila aning mga patsada nga booth, nag-andam og pagkaon, gamobilize og 50 ka tawo. Imagine tonight, there are more than 2,000 Oroquetanons in this street. Gamay ra kayo ni. Mga 150 meters na ni siya. 2,000 plus. That is 3% of Oroqueta's population. Basically, kami kaganina ni Vice Ugma Konsehal, paglakaw namo dito nga tumoy padung dinhi. Natuyok na namo ang tibuok Oroqueta in just 1 hour. Diri nakita ni Mayor Acosta ang panaghiusa sa katawhan sa dakbayan nga maoy labing importante para makabot ang kalambuan sa usa ka dakbayan. Dili masukod ang kalipay ni Mayor Acosta uban sa sangguniang panglungsod lead by Vice Mayor Almonte ang dakong kalampusan sa dakbayan sa pagsilibrar sa usa ka mahinungdanong adlaw. Manghinaot nga ang mga lideres nga magpadayon kining maong panaghiusa para sa paglambo sa Oroqueta.